Ayaw mo ko sa Ginoo Lord mag-YouTube. Ano pagpahinumdum sa mga tao bisan sa tong kaubanan nga wa kani din eh. O bitaw na kung maminaw mo ini nagpadayon ng yapon mo nga ang Ginoo nag-guide ninyo ay nagtudlo na siya gusto atong buhaton. Muni nga din gusto gyud sa Ginoo ang righteousness. Ang Proverbs ingon pa ni Solomon sa chapter 12 verse 28 about righteousness. In the way of righteousness is life. Wala imong life. And in the pathway thereof there is no death. Pilit ka makabatod kamatayon. Kaya wa may kamatayon. Mo nang magbuhat ng righteousness kay dili ta mamatay. Mo na ang dalan sa pagkamatarong kinabuhi na unya kanang pathway kanang agianan sa righteousness. There is no death. So, gusto matong kadlukan na ng marking 666. Sa tinuod lang dili na ito Kinata sa kingdom of righteousness ang Ginoo panalipod na ito. Sama sa mga tao atong unang panahon sa mga Israelites, gipanalipdan sila. Sa ilahan nga tiguban sila sa Ginoo. Mo bitaw ito ang akong gingon kaninyo tumiaging Domingo nga din. Kinahanglan magsuot og righteousness. We must be clothed and arrayed in righteousness. Yung kanang righteousness mo na ang panlinin na ito. Mo na ang salvation na ito. Si Jesus Christ, ni ani siya din niya sultihan tamo. Dili ingon nga diin pagluwas sa tanang tao. Dili ingon nga sa diha nga nagpakamatay siya sa krus. Nga diin pinagi sa dugo. Nahinluan na ta. Tinuod mo na yung purpose. Kung magtuon ka niya, mo na yung purpose. Purpose lang to, plano lang to sa Ginoo. Kaya nag-ingon man po siya, kinsa katoy ang kaluyan niya, kaluyan, hindi niya kaluyan. Karon katuya deng grasya nga diin siya napagmatay dili para dito sa mga taong hindi niya gusto kaluyan. Dili. Wa bitaw na kung gusto ka kaluyan sa Ginoo, manuot ta diya sa throne of grace. Nga mo na yung gingon sa Hebrews. Manuot ta nga may sugon jud diya sa throne of grace nga maghangyo kita sa iyang grasya. Ang iyang mercy ba nga ibutang sa tuwa. Kung di maluoy ang Ginoo nato sa tinuod lang. Una nga tanang prayer na to pangayoon nato sa Ginoo gayon. Mo bitaw na importante ang tao na diin makabaton gyud og pulong sa Ginoo kay kana gud ang tuwan. Mga pulong sa Ginoo. Mo na to ang suga kahayag sa to. Pagpangalagad sa Ginoo. Mo bitaw ni kining righteous life niya tinago ni. Wala kung dili magwali ang pastor ini, awagin gyud mabuhat nimong righteousness. Mao na si David, ang prayer ni David mo ni kay bisan si David, ang righteousness wala sa iyahan. Mabitaw nung ganingon siya dito sa Psalms 118 verse 19. Open to me the gates of righteousness. I will go into them and I will praise the Lord. Akong daigon ang Ginoo. Verse 20. Chapter 118. This gate of the Lord unto which the righteousness shall enter. Anong mga righteousness mo enter yun ang righteousness. Sulod sila anong buhat o pagkamatarong. Mao na si David nagbuhat o pagkamatarong kay nagkanto man siya. Open to me the gate of righteousness. Kanang righteousness man good is tinago ha. Kanang giingon ang buhat sa Ginoo since the world began is secret. Usa lang kabutang matod pa ni Solomon pagwapo na niya ang kalibutan. He make all things beautiful. He put in the heart of man kanang eternity dili sa kalibutan. Ang gibutang lang sa Ginoo nga diin dili ra kutob siya sa kalibutan. Iya katapusan dili sa kalibutan. Gawas nga din ang work daw sa Ginoo wala gyud gipadayag sa tao. Ano nga magipadayag sa tao? Ay gusto sa Ginoo nga mangita. Mangita sa Ginoo ba? Wala kang mga pastor dili na mangitag mga kalag. Dapat ang mga kalag mo'y mangita sa Ginoo. Katong Ginoo sa mga tao dito sa Israelites. Kay mo ito yung nagluwas, mo ito yung nagbuhat sa langit at sa yuta in the beginning. God created the heaven and the earth. Mo ito ang Ginoo. Ginoo ni Adan, ni Eva, Ginoo ni Abraham, ni Noah, Ginoo ni Jacob, yung labaw sa tanan, Ginoo sa Israel, ang ilang Ginoo. Mao na itong Ginoo nga
pagkamatay sa krus. Ngano nagpakamatay man siya? Unsa may ipakamatyan yun din sa krus? Kabaw ba mo sa inundan ngano nagpakamatay siya? Unsay purpose niya? Lucas chapter 2, chapter 1. Unahon nato ni sa verse 68, taas-taas niya. Ingon pa niya diri sa 68 chapter 1. Blessed be the Lord God of Israel, for He hath visited and redeemed His people. Dalaygon ang Diyos na Ginoo sa Israel kay siya naglukat sa iyang mga katawhan. O naglukat siya, nagbisita siya. Once kani ang Ginoo mo bisita diri sa atong sala, ingon pa di David, ni Moses sa 34 no. Ingon pa niya nga ang Ginoo nagbisita sa atong mga sala ron pa sa ilong unta aron kita karon luwason na punta. Muni karon paabot na karon sa ta i-redeem niya nga din. Matod pa niya dito sa Isaiah, therefore the redeemed of the Lord shall return into Zion. Gladness and joy be upon their head. Na sa ilang ulo ba nga wa na sila kahadlok, di na maratol nga din, wani na sila simbang malipay kay nga ang kaluwasan. Na giredeem na, gilukat na ta. Gamay na lay panahon mo na yung gingon din niya. Bulahan ang mga tao. So ang Ginoo sa kita sa kinaglukat nato. Ingon pa niya sa 69, and hath raise up an horn of salvation for us in the house of servant David. Kay nga naman, kay siya gayod nagpatubo o nagtaas sa iyang sungay sa kaluwasan, na matod pa diya sa balay nga iyang sulugon nga si David. Mo bitaw na kanya tong kingdom, morning gihimo ni Jesus Christ to continue lang the kingdom of David. Mo na si Jesus Christ kaliwat ni David. Kaliwat na siya ni David. Yes, siya mo ay nag-continue sa kingdom ni David nga din ang Ginoo nagtukod og giharian kay David. Gali lang karon spiritual na lang. Spiritual nun basta ito kasi nga ang Ginoo ay mag-protect nato bisag katapad nato ng mga namarkahan diya. Watay labot. Bisag kauban pa nato ng mga namarkahan diya. Wala yung gingon, basta ang Ginoo mo ay nagagiya nato individual mo bitaw nang strive your own salvation. Kung ni kanang righteousness mo nang gingon bisan si Noah, si David, si Noah, si Daniel o si Job na diya di na sila makaluwas nila. Kundili ang imo ra kagalingon righteousness mabutan si Daniel ray usa wala gyud ni yukbo. Og si Shadrach, Meshach sa diya sa panahon nga gi-decree na dito kinahanglan mo yukbo sa hari. Mga tao, mga Hudiyo nang yukbo pero sila kupat wala gyud. Osad na kita. Sa verse 70, as He spake by the mouth of His holy prophets, which have been since the world began, nga ingon siya daw gisulti sa mga baba, sa mga propeta, propesina ni si Jesus Christ, ha? Sa diya nga, have been since the world began, sa sinugdanan pa sa kalibutan, gisulti na ni about si Jesus Christ. Nga matod pa sa 71, that we should be saved from our enemies and from the hand of all that hate us. Tanawa. Kana si Kristo, mao na ang magluwas ka nato sa tanan natong mga kaaway. Kinsa matong kaaway? Kanang 666, kanang marka, luwason talaga sa Ginoo. O kanang tanan nagdumot nato, luwason gyapon ta sa Ginoo. Sa 72, to perform the mercy promise of our fathers and to remember His holy covenant. Aron pagbuhat sa mga gitawag kanang kaluoy nga gisaad sa iyang amahan, aron may numdum siya sa balaang kubinan. Abi mo sa balaang kubinan sa Ginoo nga kita himuon laging liso of promise. Kita ang seed of promise through faith. Manang pinaagi sa pagtuo mo na kung gisulti karon kang righteousness. Kinahanglan butuo mo ana. Ingon pa ni Apostol Pablo, ang mga Hudiyo wala kadawat sa righteousness kay wa man nila tuhui. Kita wa ta makadawat og righteousness kay gituhuan nato. Mo to na kayo kamo di mo kasubot mo. Dili nyo madawat ng righteousness. Tungod kay inyong gituhuan. Ano mo sa maka amin nimo kuyaw kani pulong di gid masabta. Ang buot pasabot dito sa akong nabasahan di ay mo to na kanimo ko. Anong wa man amo nadawat ning righteousness?
Lord, nga nagtuo mamini mo. Na dapat ganing pagtuo na mo, based on faith nga, kanang righteous nga mong gibuhat, kinang pinaagi ng pagtuo. Ambot pasabot eh, kanang pagtuo. Kanang mutuo ko kan Jesus Christ. Kasi Jesus Christ, nagbuot ni mo. Kanang siya ang nagbutang sa righteousness ba, nag-impute sa imo. Munang niingon ni, mabasahan na to ha. Bulaan daw ang tao nga ang Ginoo, nag-impute kaniya og righteousness. Kanang gibutang sa iya ba? Dili na kanang imong sundo na kay giwali ni pastor. Niya imong gituan. Pagampo mo sa Ginoo nga ang righteousness, i-open. Dili na pwede tuuan kay giwali lang. Bulahan ang tao nga gibutang mo na nga ang gusto sa Ginoo nga din mangayo ta sa Ginoo nga ang tanan mga gusto sa Ginoo ibutang sa ato ba kanang kaluwasan kanang pagtuon ta sa langit nga unta Lord kung mahimo usa ko unta sa mga nangulos bisag gambay lang na nga unta Lord ikaw unta kanako magapanalipod muna ni ang time panay ang gingon din to perform the mercy promise to our Father and to remember His holy promise, balaan niya saan niya sa verse 23. The oath which He swore to our father Abraham. Kanang oath sa Ginoo ba? Nag-iinan si Abraham, ikaw mahimong amahan ng tibok nasod. Una si Jesus Christ, niyanhi ang mga tao nito kang Kristo. Si Kristo ray makahimo sa tanan. Mura ka ng mga nagtuo kang Kristo, mga hinte, nahimo silang liso sa promise nga mo si Abraham. Kita ang mga gi-promise sa Ginoo. Muna ang pag-perform ni Jesus Christ diri nga katong gi-promise ni Jesus Christ nga ikaw Abraham mahimo kang father of all nation. Muna ang gingon ni Apostol Pablo, we are the promise. Muna pa na the seed of promise. Kaya nga naman nagtuo man ta nga si Jesus Christ is the Son of God. Kapag mo is the Son of God, ganun, dili lang kay ingon, nagtuo ko, Jesus Christ is the Son of God. Kung sa may gibuhat ni Jesus Christ, diri, bilang Son of God siya, nagpalo siya sa tanan sugos amhan, ang iyang gipalo, nga nahuman man nagani niya, atong pag, abi mo kanus na nahuman tong gibuhat ni Jesus Christ, katong panahon sa pandemic, katong pestilence nga din, tibok kalibutan, diba nga na-inhand ta? Kasi tawag ito? Nag-quarantine ta? Humatong pagsugod nga gitapos na ni Kristo to. Munang niingon si Apostol Pablo, magpadayon ba ta pagpakasala? Kaya ang Diyos sa Ginoo, rumudagaya? No! Dili na. Kaya ang Ginoo, nagbisita na to, pinaagi sa pestilence. I-stop na niya ng munana. I-cut off niya ang righteousness. Nakita karon no? Ipaundan nga niya ang tanang buhat righteousness. Kaya nga naman, buhat ang kabalo, righteousness niya. Ang righteousness, basta ang tanan, mga righteousness na gisugo sa Ginoo. Mahitugod ang pagsimba, pagato sa simbahan, pagwali, pagday, pag-away, paghatag ng mga offering, ang tithes. That is righteousness. Galing lang ang pagkabuhat. Hindi righteous. Ang righteousness lang. O, nag-i-stop niya. Yung pa niya Apostol Pablo, di ba? Gi-cut off niya ang righteousness nga naman aron mag-mix siya, magbuhat siya of another short time to the world. Dito sa kalibutan, kinanglan magbuhat na or dawa pa na naabot. Muna, kinanglan may bawat at tanang nga nung sa purpose sa Ginoo ato ni i-recall itong mga tanan nga nung yung sa nato pagdawat ni Kristo nga nung nainunihimi lang dyan punta. Kundo punta kita, Ginoo nakituban ato, di ni mahitagunta. Pero, naisulat man, so, unsa po iyang gisulat sa atong buhaton, wala ang oath which is swear to our father Abraham nga kita nahimong seeds of promise. Sa 74, that He would grant unto us, and we being delivered out of the hand of our enemies, might serve Him without fear. Nga kana si Kristo, nagtuon naman kita ba, hangtod pag-abot ng pandemic, nagtuon kita to. Wa man ta nga usab, wa man ta nga bago, wa man ta nga takos yung tibangan sa Ginoo. Wala niyang giingon, nga kanang pagani ni Kristo, nag-grant lang na para kanato, nga ingon kita iyang i-deliver out of the hand of the enemy. Ang atong the last enemy, kaning tribulation, 666, kuyaw ni, di ba, markahan? Sao naman ni mo na, ikaw inahanon ni mo mga anak, dagang kayo.
So ano kung pagkaon mo na wa tay mahimo na Ginoo na lang gyud mao nang tanawon nato sa atong buhaton. Mangayon ta sa Ginoo Lord sa atong buhaton. Kay ngano ang Ginoo nag-promise. Kay ngano man ang pag-ani ni Kristo aron kita kuhaon sa kamot sa enemies, aron mag-alagad ta kaniya nga wa tay kadlok mo na muhimo ko ninyo pangalagad lang mo buhaton natong righteousness. Ano man ayaw mo kahadlok anan 666. Kay kining simbahan mo ni ang kingdom sa Ginoo kung na ang righteousness dire maghari ang Ginoo dire. So kung kanang hari pag hari ana sa Ginoo spiritually kinsa may makabungkag nato. Matan pa niya din sa 75. In holiness and righteousness before Him all the days of our life. Diya kaniya nga niani siya kinanglan mangalagad ta watay kadlok uban sa pagkabalaan o pagkamatarong anaat aniya sa tanan nato mga adlaw. Nga hangtod pagbalik sa Ginoo nga kita mangalagad uban ang balaan ug ang pagkamatarong diya sa Ginoo ug dili na ta mahadlok ana 666. Sa verse 76, and thou, child, shall be called the prophet of the highest, for thou shalt go before the face of the Lord to prepare His ways. Kininggiyon ni gisulat ni Lucas, mao ni ang gisulti ni Jesus Christ. Siya mismo nagsulti, siya po mismo ang iyang gitukoy. Kining bata, kay sila, naipaw mo sila nga siya na tao dito sa pasungan. O kining bata, nga matod pa gitawag og prophet sa kahitasan. Kaya nga naman, siya mo ang atubang dili sa naong may tungod sa Ginoo pag-andam sa mga dalan. Mo na si Jesus Christ mo nag-andam sa dalan. Mo na ningon, I am the way, the truth, and the life. Anong truth? Ang Ginoo, importante na natin ang truth. Anong truth mo ng righteousness? Ang tinuod yun, pagkamatarong, magsimba ta diya kanang nanay, pagkamatarong. Mabita ito na inundong bawa itong ginong nakutan nyo. Tungtong. Ang pag-street sa tua, katong tunton. Ang tunton, nagsimbolo to righteousness. Abi ni mo, dili lang kay kita kaslon dito sa Ginoo. Kung dili, kinsa na ito maka-overcome, himuto niya og pilar. Apa mo sa ng pilar? Pusti ba, yun ini. Kamu ang nagbarog, kamu ang nagtingnog dito sa templo sa Ginoo. Kung mo na nakita di dyan, bibilat. Whoever overcome, I will make him a pillar in the temple of God. Kinsa ka itong maka-overcome lang, maka-overcome. Na mo bitan hinungdan si Kristo niya ni kanang righteousness, which is the highest, the prophet. Wala ang nagdaandam. Sa 77, mo niyo sa kabutay niyang gingon, to give knowledge of salvation unto His people by the remission of their sins. Tawa. Nga kana si Kristo naghatag og knowledge na dili ingon na nga giluwas kadayon pagpakamatay luwas day kadayon. Pagani nibalik si Kristo. Ang ikadong pagbalik ni Kristo ingon ni Apostol Pablo dili may tungod sa kaluwasan, dili may tungod sa sala. Di na siya magpakamatay diri kay naa pa mo mga sala. Kung dili mobalik siya may tungod sa kaluwasan, diya na tong luwason kadto nagbuhat og righteousness kay kadto nagbuhat og righteousness. Mo to yung kaluwasan balikon lang ni Kristo. Nang giingon niya dito sa John chapter 14, kay kung dili palang unta mo ato po sa balay sa akong amahan aron mag-andam luna, balikon ta mo kay kung diin gani ako kinahanglan kamo to ako dito. Amen. Mo na yang giingon, siya naghatag og knowledge may tungod sa kaluwasan. Maghitungod lang ha. Kanang knowledge about the remission of their sins. Bao na atong bukat ng sala. Ang bukat atong sala tulo lagi kabuok kana ilang giingon diri. Kanang wala nagila sa balay sa Ginoo, nga giimbita sila sa balay sa Ginoo, kanang wala nagila sa adlaw, nga kanang adlaw kinahanglan magsuot sila og sinina ug labaw sa tanan, wala nila ila ang nang-invite nila. Ito may nang-invite nila si Jesus Christ. Ako nagsulti lang ko sa gisugo ni Jesus Christ, kanang gisulat ni Jesus Christ tanan, nagsulti lang ko. Di ko ninyo dawato, di ko ninyo masapar gapon gawa ninyo dawata si Kristo. Maubitan na ningon sa Jeremiah, the prophecy si Jeremiah, I will give you a shepherd according to my heart. Mao na ako kasing-kasing, pray ko, Lord, kinahanglan ako kasing-kasing according nimo, kung sa imong gusto mo na akong isulti. Di pwede nga musulti ko, wala lang. Blasphemous na.
Mo na nag-pray ko kanunay, Lord, kung ikaw nag-approve ini, mo na tagay pa ko, pasabta pa ko. Mo na nga sa tunod lang mangisog ko pagsulti ninyo kay nga naman tinuod ni tanan ang gisulti kaya kung di alagaran niyo sa buhi tinuod kung siya hapit ng balik. Mo na yung gingon din sa 78 though the tender mercy of our God whereby the displeasing from on high hath visited us. Bisan ba daw kini nga bata pa ni ug gamay pa ning mercy kanang dili kayo ni giila sa tao ba tender pa ni ba kanang nalingsing parang gani mercy kamatod pa niya kining mercy of God whereby the displeasing of our on high which visited us nga mao kani ang nisidlak sa kita sa nagbisita nato aning pag-ani ni Kristo para sa ubang tao dugay na pero sa Ginoo kanang gamay ra ni kanang murag kwan lang ni ba moment lang ni ang giani ni Kristo dili pero sa tuwa mo bitaw nang sa kalibo ni katuig sa Ginoo sa adlaw kaniya ang gingon nga tender mercy mo nang gingon ni Israel nga extension na lang ni sa 79 to give light to them that sit in darkness and in the shadow of death to guide our faith in the way of peace. Nga kaning pulong sa Ginoo nga gitudlo ni Kristo may tungod ni gitawag sa knowledge of salvation aron makuha na remission of our sin. Kung ang light nga naghatag sa mga tao nga walay mga pulong sa Ginoo nga di naa sa kalibutan nga gitawag og darkness. Aron to guide ang atong mga tigayran niya diya sa dalan sa pagkalinaw. Nga diin ikaw nga bisan pag moabot ng 666 ayaw ka trouble agi sa way of God sa dalan sa Ginoo kay ang pathway sa Ginoo there is no day imo pa ni Solomon anang the gate of righteousness. Mo nang righteousness is the way of life. Mo nang ang Ginoo mag-guide ka nato sa dalan sa pagkalinaw. Mo nang ayaw gyud mo kahadlok sa 666 una lang ninyo. Pero kung di ninyo mabuhat ang righteousness, dapat lang mahadlok mo. Kaya nga naman, di man mo tabangan sa Ginoo. Di man mo iya sa Ginoo. Mabitaw na nga ang Ginoo gayon nagtudlo kanunay nato. Samtang napatay panahon no higayon karon. Kana yang gingon the way of peace is righteousness na. Wa kay righteousness, wa gyud kay kalinaw, di gyud ka makabatog kalinaw. Sa Psalms chapter 85 verse 10, mercy and truth are met together, and righteousness and peace have kisses each other. Dikit na siya. Righteousness and peace, dikit na. Mo nang ningon si Apostol Pablo, the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace, joy in the Holy Ghost. Kalipay diya sa Espiritu Santo ang righteousness, ang kingdom, righteousness and peace. Kung ikaw na kay righteousness, gabuhato na nimo ang resulta ng kalinaw. Wala magbuhat lang tag righteousness just tubangan sa Ginoo every Sunday. Ngano man aron di na ta mahadlok ana kay ang Ginoo nang bahala na. Wala inong dalingon siya dinhi Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Manang gingon niya dito sa Roma 14:17, the kingdom of God is righteousness and peace. Isaiah chapter 32 verse 17, ingon pa ni Isaiah, and the word of righteousness shall be peace, and the effect of righteousness, quietness and assurance forever. Tanawa kasiguruhan ng righteousness. Ano po ato nato ng righteousness? Kamu, wapa mo kabalong sa kinay righteousness. So, tingnan tara mo. Pero, although, nagpasidaan ko ninyo about ang righteousness. Tanang muanita din what is right. Yung sa Ginoo, muna itong buhaton. Ang number one nga right nga atong pag-anit din wak na tayo sala. Pangumpisal na. Pangumpisal, gabi pa lang daan Sabado, pangumpisal, aron pagkabot niya din. Kaya abin yung every morning, manang gingon dito, mag-pray ka sa gabi, pagkabuntag, malipay daw ka, ingon pa ni David. Pray in the night and joy in the morning. Manang gingon. Kaya nga naman, joy in the morning, kaya ang Ginoo magod, ingon pa sa Song of Solomon, they are new every morning. The steadfast love of the Lord, they are new every morning. Kinapagsunin niya kada buntag mo na nga, pagkabuntag palang daan,
malipay na ka mo nang ayaw gyud butangi og time ang imong hunahuna sa adlaw sa Domingo mo bitaw nang magsayot ta dire aron dili na makabuhat og mga hunahuna mo bitaw hinungdan ingon siya Bisaya kung ani mo dinhi ayaw mo pag-isgot og mga pinulungan ninyo ang sinultihan mo nang ani dinhi buntag mo sayo gyud ta balag mo ulit ta og sayo mo bitaw nang mangutana ko sa Ginoo hapdi lang ba ni Ginoo mo na yang gingon dinhi ha. Ang epekto sa peace o righteousness, quietness, watay kahadlok, quiet lang ta. And assurance forever, muna mo kasiguruhan, hangtod sa walay ka, tapusan, bisan pag naay, nagkagulian, bisan pag mag-World War II, bisan pag may kagugot sa imong palibot, matong gingon ni David. Kanang mga sa imong palibot, kanang 61, basahon ninyo, 91, muna yung gingon, nga igor at makakita sa mga kaaway nato nga napukan. Dili na makaduol na to kay nga naman under the shadow of the Almighty. Kanang secret dwelling place of God, kaning simbahan mo na sugdan na nato karon bisag mawa ning simbahan naa na ang Ginoo sa tuang kasing-kasing. Mo na niingon sa Apostol Pablo, papuy-an ninyo ang pulong sa Ginoo nga madagayaon jud sa kasing-kasing. Kanang puros pulong ng naa nato na diri. Mo na yang gingon dinhi sa Psalms 119 verse 165. Matod pa niya, great peace have they which love thy law, and nothing shall offend them. Dakong kalinaw sa diya na kanang tao nga nahigugma sa balaod sa Ginoo, ug wala gayoy maka-offend nimo. Offend them kanang walay makababag ba? Walay makapakuan nimo, makapadani nimo nga malain ka sa balaod sa Ginoo, wala. Ano man? Peace man na sa nimo, bahala na kung sa ilang gusulti, basta ikaw relax ka lang. Si Moses, nagingon sa Leviticus chapter 26, verse 6, and I will give peace in the land, and ye shall lie down. Oh. None shall make you afraid, and I will rid evil. Matod pa niya, peace out of the land, neither shall the sword go through your land. Oh, bisan pa na din ang mga espada gira nga moabot na imong gipuyan. Matod pa niya ang kanang rid evil. Kuhaon niya ng mga daotang, mga mananap, o mga daotan ba, kanang mga pangitabo, dili daw na makabot na ito. Mo ning gisulti ni sa Ginoo sa pulong, matungod kang Moses, kanang magatag siya og peace dun sa tao. Sa John chapter 14, ingon pa ni Jesus Christ, verse 26 at 57. Mo bitaw nung daningon si Jesus Christ sa iyong pagkayap, but the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, He shall teach you all things, and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. Muna ang Holy Ghost mo comfort na to kung bisan kung sa iyang gipangsulti na to. Verse 27, peace I live with you, my peace I give unto you, not of the world give it. Give I unto you, let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Muna nga ano lang dito sa simbahan. Simbahan, ika ng simbahan mo na ang gingirihan sa Ginoo nga dili. Ang invite na to, kini, muna kung gingon, ang Ginoo na diri, ang pulong naman diri. Kung di kung musulti pulong sa Ginoo, wa diri ang Ginoo. Kung nagsulti sila mga pulong, abi ni mo tulong na klaseng nagwali sa pulong sa Ginoo. Kanang mga pagwali nga di, pangilad. Huwag ang pagwali nga, pagpamakat. Tamay na nagwali propita, ningon gani ang Ginoo nga kanawa na po na ipadala. Kana sila nagsulti sa ilang kaugalingon lang. Kanang muwali nga diin, nga way moabot na to kalina, kanang kagubot diri. Kanang walay moabot ba, mudangat na to kagubot. Which is nga naisulat na nanagi 666. Nga kanang maingon, ayaw mo kabalaka ng kwan, nabi to rapture. Sinay rapture. After gani na Son of God, sa ato pa, ang ilang gingumbot pasabot, kanang rapture, paminawan na rapture ha. Ingon pa niya, kanang rapture daw is, dili na second coming, snatch lang na. Niya sa ato pa, kapila day magpakita day si Kristo rin, kaduha raman. Mabitang nagitawag second coming, wa man na isulat diri nga, una mahitabo ang second coming, haapay siya pag-anhid din kanang hiingo daw nila sama sa kawatan. Kawaton, luhi kayo ang mga tao nga dili
makawat dili maisnat sa Ginoo. May mayo nga tudluan na lang ang tao og righteousness, kaya ang gingon sa Ginoo righteousness man gyud. Sa tinuod lang daghang kayo ang buhat nga righteousness. Makay kulod so ko pagpaybaw kanila ning about righteousness. Ang una daan ang atong buhaton sacrifice of righteousness. Ug labaw sa tanan mo si David ipadeklara gyud ng righteousness. Ug ingon pa sa mga sa mga propeta nga kanang righteousness mao na mohukom sa kalibutan. Ikaw hukman ka may tungod sa righteousness kung nagbuhat pa kag righteousness. Mao nang ihukom niya. Muna nga kung magikot lang ng righteousness, ba't kadagan sa righteousness nga dapat unta may bawa na to, pero kini na lang akong gingon ganin yung importante nga ano nga buhaton na itong righteousness. Kaya ka ng righteousness, muna ang remission sa ato ang sala. Pagamyon ba? Although di matahimpit, inuod na, kaya nga naman, ingon niya Apostol Pablo, mabot panghimpit, muna nga atong buhaton ang hingpit. Ingon pa niya din sa Philippians, so naigiingon ni Apostol Pablo din sa Philippians. Final na ni kanang righteousness, final na ni gingon niya sa Philippians chapter 4 verse 4 to 9. Ingon pa niya, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Ingon pa niya Apostol Pablo, paglipay kamo kanunay, paglipay kamo. Verse 5, let your moderation be known unto all men, the Lord is at hand. Tuguti nga ang imuang pagkanang mapailugon nga may bawaan sa tao. Relax lang ta. Ayaw mo kadlok kara-kara. Importante nga naa mo simbahan nga di giduulan nga apulong sa Ginoo naa diha. Kaya ang Ginoo mo na ang pulong. Ingon pa niya din niya, let your moderation be known. Kinang makibaw gina ang tao kay nga naman the Lord is at hand. Mo nagingon sa verse, be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. Mo na nga pagbantay mo kanang wala, kanang wingon ka lang wala, wala, abot kanang gitawag o kanang nothing ba? Pagbantay mo basig wingon mo nga, wala bayra niyang pandemic, wala bay kanang wasit kabalo nga unsay sunod ba? Nga di nang ila siguro pagto napay long years nga mo dangat nga which is kini pandemic is a sign niya ilana ni third to the last sign nga gingon ni Jesus Christ nga mobalik na ang anak sa Dios although wa siya kabalo. Pero muna niyang nahitabo na itong tanawa ning pestilence. Talagsaon ning pestilence ngano man ning nahitabo man niya. Ato muna ang earthquake diverse places lang wala niabot nato dinhi. Katong rumors of war dito ra to sa Middle East nata kadungog na tag mga gira wa niabot nato dinhi. Pero kining pestilence whole world ni mo nang gitawag pandemic mo ni giingon the last third mo man ning tulong apit na mubalik ang Ginoo ilhanan ba kay ngano whole world katong mga famine, earthquake, kanang rumors of war in diverse places lang to, pero kining tulo whole world ni sadya nga moabot na ang gira whole world na arabay moabot third world war unya labaw sa kanan kining 666 is whole world ni